Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita manghigala nila nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abay no, adlaw na usab karon sa pamalandong. Malandong na punta mga igala kay matod pa bago pang nahuman ang Pasko, nahuman na po ang kini ato ang mga kapistahan sa Senyor Santo Niño. Gani ako daghan pa ko kayong mga kuan, daghan pa ko kayong mga fiesta karon unsa pumarong adlaw. Do na pa ko yung mga tulo ka fiesta nga adtuonon muna nga panahon karon sa pagpangandam na po sunod na po nato nga mga kalihukan mao na po ang mga fiesta na po sa kining Marso, daghang kay misa sa Marso o lain po daghan po mga fiesta usab sa kining Abril, no, kalakip na ni ana ato ang pagsaulog usab sa Semana Santa. Kana no? So dara, this is the first time nga gala nga medyo nakita na gyud ko nakita kalagmitan ang ako naman yung tingog inyo madungog, pero karon ubos usab sa pagtabang sa ako ang IT personal diri sa ako ang parokya, si Miss Camel Sormiada. Medyo po nagkuhan na tayo, kuan ta gamay, naka video ta ginagmay mahitala. Ginagmay na po siya. Okay, no, ari kita sa ato wala lang una kita karon si BCP News ka medyo apiki ta gamay, pero padayon kita sa ato nga mga buhaton. Ari una kita sa atong Saint of the Day. No, ang atong Saint of the Day karon kung ato ning tanawon diri sa ato ang listahan, si Santa Angela, no, Saint Angela Merici, no, Saint Angela Merici. Abino kini si Saint Angela no Merici, miyembro kini siya sa Third Order, no, are miyembro kini siya sa Third Order Franciscans, no, niya nagpuyo siya nga sa kinabuhi bitaw nga kanang naglikay ba nga magpuyo nga luho o niya kuan pod kanang usapon ni siya sa mga grupo nga usapon ni siya ka naka-organisa og mga grupo, no, nga matud pa nag-indulge sa catechetical work, no, niya she practiced the virtue of virginity, poverty and obedience. Ayan, no. So niya nakatukod siya sa grupo sa mga kababayenan nga kansa nga buluhaton mao ang pag gitawag nato sa English o teaching congregation. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Angela Merici. Okay, no? So kumusta na ang ato ang mga atong mga igsoon din ha. Okay, ari kita sa ato ang katekism. Doon na tayo mga pangutana din. Doon na tayo mga pangutana. No? Mga pangutana ni nga importante po ni kaya nga ito po ning tubagon. No? Abino, doon na niingon diri Padre. Giunsa man nga ang mga kaparian aduna nay katungod sa pagpasaylo mga sala. No? Ano sa ito pa nga naman nga kini si ang mga kaparian duna na may katungod sa pagpasaylog sala. Muna siya mga tulubagon po nato mahikala kay importante na sa kayo, no, nga mado naman koy uban nga no nga mo kumpisal mo pari nga ang pari tao ra man po niana, no. Abi no tinuod man na ang mga kaparian, no, adunay gihatag nga katungod, pero ang maong ang katungod sa pagpasaylog mga sala una na nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyahang mga tinud-an, the 12 apostles. So diha nga iyang gihuypan ang ato ang mga apostoles o iyang giingnan nga ihatag ko kaninyo, no, ang mga yawi sa gingharian sa Dios. Kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. No, sa tupa katungod sa pagtudlo, do na po siya giingon nga kung unsa ang inyong gipasaylo, kung kinsa ang inyong gipasaylo dinhi sa yuta, kung unsang sala, no, nya mo na siya, no, kung unsang sala nga inyong gipasaylo dinhi sa yuta, gipasaylo usab dito sa langit.
Kung unsang sala nga wala ninyo pasaylua dinhi sa yuta, wala usab ka na pasaylua dito sa langit. So muna nga kitang kaming mga kaparian nakapanunod niya na, no? Ang una nga gitagaan gyud ni Kristo katungod sa pagpasaylog sala mao gyud ang mga apostoles. Pero ang maong katungod through ordination iya usab nga nahatag ngadto sa mga kaobispuhan, no? Kasama pananglit kanila ni San Timoteo, San Tito, ug ang mga kaobispuhan usab no ni paambit usab niining maong katungod sa pagpasaylo pinaagi sa ordinasyon gihapon. So muna nga kaming mga kaparian doon na sad mi katungod pagpasaylo mga sala. Pero di sa dili among katungod ha. Dili among katungod kay kanang mo pasaylo mi moingon man mi og ako nagpasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Klaro ba? So madato pa ka sa pangutana ngano nga doon na ba mi katungod pagpasaylo na pero amo ra na ambitan, no, na share na gi-share na namo sa obispo ug mao poy amo ang taon nga gigamit aron pagpasaylo mga sala. Okay, ang mga kaobispuhan kinahanglan baya gyud pod nga doon na sila mga gipang-ordinahan nga mga tao sama kanamo mga kaparian kay kun dili sila mo'y moadto diri sa mga kalagyo nga mga lugar aron pagpasaylo sala maglisod. So muna nga sa atong kinabuhi, no, kitang mga kaparian ra pod mga Katoliko naa kita niya nga sanglit aduna man kitay koneksyon sa mga apostoles, no? Kaya ang mga apostoles gitagaan man og katungod ni Kristo sa pagpasaylog sala ila usab kining gi-share o gipaambig nato sa mga kaobispuhan ug iya ang mga kaobispuhan ni paambig usab niini ngari kanamong mga kaparian. So buti pasabot nga nagpasabot usab kini nga aduna gyud kitay koneksyon sa mga apostoles. Katong mga relihiyon nga walay koneksyon sa mga apostoles, buto sila nga medyo pod wala sila ni anang mao mga katungod. Okay, klaro? Abi no ari kita sa lain. Lain nga mga pangutana. Medyo hawal ko mga hingala no nga makita na jud ko ninyo. Kalakip unta dili ra man unta jud ko makita pero usaon man gyud nga di man gyud pwede di ko makita kinahanglan gyud makita na lamang gyud ko ani, no? Dili man gud ta presentable ba pero sao ba gyud nga kinahanglan mo gitang makita no muna nga nagpakita na lamang gyud ko, no? Ubos usab sa pagtabang usab sa tuong kauban nya kining sito sa bining mga tabaho. Kaya ako kalibutan ninyo inaara gyud ani kinira man ang ako ang kahit akong sakop ko diri si sister abot ng Madrid ko na gayon yan siya kaya taga simple mo ka din no Madrid ko na siguro ni pero mo ko ni uyab po akong tanaw murag Madrid po din no Madrid ka Mel yeah no ni so ari kita sa laing pangutana kung saon man nato no laing pangutana ha. How often should I go to confession? Ayan, no? Pupunin na lain na po ng mga pangutana diri no? Sa ako ang notebook. Abay no, may gala, no? Ato di ay nga timbayaon usab og mayong hapon, ang mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ram, o gingon man usab ang ato ang kining mga kaigsuunan usab nga mga lay ministers. Kumusta na ato mga lay ministers na kinaot ko nga ana kamungtanan sa Kapiskay Panglawas. Kini mga lay ministers na tumay kala dako kay nagikatabang. Ako diri sa Ayungon mga kuan ni kaparok kuan ako diri nga adunay kasaulugan ma Domingo. Almost 20 chapels nga doon na gyud may kasaulugan sa pulong. Unya kini tanan giadtuan sa akong mga lay minister. Kadi man ako ni maadtuan gyud sa kana nga Domingo ra. Siguro ang uban niini maadtuan ako mga other days, Miyerkules, mga monto mo kapilya pero dili gyud pareho sa na Domingo nga ila gyud maadtuan ang mga kapilya. Balang mga almost 20 mo na nga atong pasalamatan gyud ang atong mga lay ministers nga maayo gyud ang ilaha usab nga pagserbisyo sa katawhan. Okay no? Abi no ari kita sa lain pangutana, Father, how often should I go to confession? Okay no? By the way, sa Baltimore Catechism or sa atong simbahan Katoliko, ang usa ka tawo gi-required kita. We are required to receive the sacrament of reconciliation at least once a year. No, at least once a year. Muna nga
kung medyo lisod-lisod yun diha sa imong kahimtang yun nga kuan pwede ra kung kaduha ka na bitaw doon ako isahay mga igsuod nga siguro baka Simba o Domingo muna nga mangumpisal pud lamang sila, pero ang requirement yun nato, no, ang requirement at least once a year mangumpisal kita. Pero kung matud palagi kinahanglan yun kinakabuhat po kang sala-sala nga medyo bugat-bugat pud gamay, no, kinahanglan yun ka nga mangumpisal, pwede ra pud. Ako sa akong parokya kuan ra kana bitong scheduled ra, wala jud ko ingon nga regular day nga magpakumpisal ko kuan ra kana bitaw magpa-schedule lang ganyan. Pwede ba ko nga mga lawat bisan wa pa ko kumpisal? O kanang pangutanaha magdepende pud na kung wala ba kay salang nahimong mortal. Walalitan ikaw mo gulo ginagmay rang mga sala na nimo, di ka tura pong kanang magdayon tang di ba manimbata na may portion nga sa atong misa nga kuan ba kanang bitaw gitawag na penitential rite, no, nga kuan gyud kanang nagakumpisal ako sa Dios man ana mo na siya. Pero kung madala ra na mga ginagmay natong sala madala ra na, pero katulad yung medyo kasukol kang papagmama nimo so ba nagkasingkahanay gud mo o baka imong asawa perti gininyo kung sa ang pinulungan pa na namos panhuyod nagkabinukbukay gud mo sa inyong asawa, kana dako-dako nang sala ayaw gyud sa pangumpisal nganuman tungod kay dako-dako sala murag matawag na tug salang sala bitaw nga bugat-bugat no heavy sa ato pa na ang imong sala kuan ba kana sa ato pa na mortal sin, no? Kana bitaw makapasakit kang tao, no, sukol ka sa ginikanan, makabuhat ka bang mga sala nga supak sa kaubuton sa Dios nga bugat-bugat yun. No, muna yung gitawag sa English o mortal sin. Ano? No, hindi na lang mo sa kitakuto mahigala ha. Sa ako nang ginaingon, this is the first time in my life sentence, no, sa mga pinulungan para sa mga bugoy-bugoy. This is the first time in my life sentence nga nakitaan ko ninyo sa pictures sa TV. So bason magsige-sige na magpatunlo pa ko ini ako ang kuan usaon pag-operate ining mao nga kalaki nga tingin makita-kita ta gamay. No, nakita ko na ako nga nagkagulang ako, nagkaniwang naman ko diay. Hindi mo ako mitsura sa una, medyo gulang-gulang na, no. Pero okay na, at least may reglamas. No, okay ba? Sige, di na lang ako kutob. Ako lang ay nangungutan na ako asamat ng pulding. Sige lang kaya ato ra niya tong pari ono niya no magkakita raw niya mo asa na sinong pulding o si Mr. G. Okay? Klaro? Dahil salamat sa magiguban kanako. Ako lang gihapon inyong ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin A. Manamilit kaninyo o manalangin kaninyo ang Dios makagahom tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good afternoon, Pilipinas!